Sa silingang probinsya sa Negros Oriental, subsub na usab ang pagpanglimpyo sa mga sementeryo sa Dumaguete City. Sukuhay sa miaging tuig, mas sayo karon ang pagpanglimpyo sa mga nitso ug pansyon. Sayo usab na muntar ang Public Assistance Center sa Kapulisan. Matod si duty officer sa Bugo Public Cemetery, sayo ang pagmuntar sa Assistance Center kay adunay mga miduaw sa mga sementeryo. Samtang nabatyagan ang pagsaka sa presyo sa buwak ug kandila. Ang buwak nga tag 100 pesos sa una, karon mapalit na sa tag 150 pesos. Samtang ang gamay nga kandila nga gibaligya og tag piso, karon ana-ana sa 4 ngadto sa 5 pesos matag usa. Pasabot sa mga mamaligya ay mimahal usab ang ilang palit gikan sa mga suppliers dinhi sa Sugbo. Bawal na po tayo magamit ng mga patalim sa loob ng inventaryo. Bawal na, ibabawal na natin dito. May kontrata mo na, pinibayad o... Wala, sila rin mo kuhan. Sila rin, Akin na bumutor na nila. Sila ibayad. Absent po sa trabaho, hindi na po may makalugar sunod si Mana. Bawal na po tayo magamit.